Hello guys, maglimpyo mi mag-asawa guys. O kinahanglan limpyuhan sa ibabaw kay perti ng ituma og ngilad na tanawon, lain na tanawon sa ibabaw naglumot-lumot unya nagitom-itom mo nang ako jud ang mangunay sa ibabaw kay dili pwede ang akong bana ang mukatkat diha dapita kay perting humuka ng atop. Murag plastic lang siya perting humuka ng atop mo nang di jud pwede ang akong bana ang mukatkat diha dapita mo nang ako jud ang mangunay og kanilimpyo diha sa ibabaw unya na kinahanglan pagani nga kamuton ang pagbrush kay di jud siya makuha siya kay nagitom-itom na murag sa usa ka buwan ka usa ra man gud mi maglimpyo murag ikaduha ingana mo nang kinahanglan jud nga na ako nang gitubigan aron makuha ang itom-itom og ang sabon mga kuha kay og kinahanglan maghinay lang pud ko kay ang sabon perting danguga mo nang maghinay lang pud ko og kaning di pud lalim ang paglimpyo diha dapita sa ibabaw kay ang sabon perting danguga tingay simbako mo nang kinahinay lang jud ko og kaning kuan tamak-tamak anang atop unya humok pa ang atop murag kaning kung ako siguro bana ang mo katkat diha dapita dili jud pwede kay muliki o ping siguro kung akong bana ang mo katkat diha dapita mabuslot jud unya di jud pwede mo nang ako na lang jud kay gamay-gamay man ko na gibrasa na po na kukutro kay naa joy dili jud dayon makuha kung kausara ang paglimpyo ang pagbrush no unya ang akong gigamit ana sabon siya og brush. Unya mintras nagbrush na pug ko sa ibabaw, akong gilimpyohan sa ibabaw ang ako pong kuya ug akong palalab na nagbayong sila sa humay nga buwad sa akong ate. Humay na nila ni kuya nga kinahanglan ibuwad kay wa pa man mauga. Nagbayo itabangan sa akong bana si kuya pagbayong. Na cute silang duha. I love you kuya. Unya na ako po dito sa ibabaw. Nagsige po kog limpyo. Nagmadali kog limpyo kay nagdali kog limpyo ni ana kay akong bana mo biyahe pa. Nagsige na siya bagulbul pagdali diha. Unya di man pwede nga magdali ko diha sa ibabaw kay kaning perti yung itumaw dili pwede nga kausara limpyuhan o brasan kay kinahanglan kaduha jud kay aron makuha jud ang itom-itom kay kaning alumot baya dili pwede kanang brush lang o trapo lang kinahanglan brasan jud og maayo ang kaning lumot kay kaning lisod ko haon ang lumot labi na ang lumot nagitom-itom na. Kinahanglan gitarong jud nako kay ngilad guys sa ibabaw nga nagitom-itom kita jud kaayo ang lumot-lumot ug ang itom-itom kagwapo sa driver unya ang atop sa sakyanan perting hugawa kinahanglan limpyuhan jud siya. Unya pagkatiman nako na nanubra man ang tubig dito sa ibabaw mo nang iyang gilimpyo diha sa isig kagilid kay naguol siya nga nagitom-itom na karon mo na munaog nako kay mobalhin ko dito sa pikas. Unya di na po ko sa pikas sa tubangan na kinahanglan magbrush na pug ko sa tubangan kamuto nako og na maghinay lang ko anang nagugdo kay kanang nagugdo dapita plastic na siya unya ang aircon na diha dapita ambot nganong humok na siya dapita diha dili pwede tamakan. Ang pwede tamakan lang ang kanalang akong gitindugan. Mura jud na diha dapita ang tamakan pero kanang isig kagilid unya kanang nagugdo di na siya pwede tamakan kay perting humuka mo nang ingon ko sa akong bana ako na lang ang maglimpyo kay dili ka pwede sa ibabaw kay tingaling muliki mutipak unya hugno pa ng atop diha kay perti nimong dako apurya buyag na kanaganin dapita nga akong gi brush og kanang taas di na pwede pud siya tamakan diha dapita kay murag ang sinumpayan na diha dapita humok kaayo na murag plastic unya mintras ko po ko sa ibabaw nang ako pong bana na naguol siya sa akong agi sa ibabaw kay ang isig kagilid na nagitom-itom og daghan sabon mo nang iya pong gitubigan iyang gitubigan ng isig kagilid kay ang sabon na kuan man sa gilid na iya pong ipantubig-tubigan kay kung ana magdubli-dubli naman dubli na mo trabaho kay magtubig man pud ko diri sa ibabaw di mo baba pud ang kaning kuan ang hugaw ug ang sabon mo nang na ako na pong gitubigan kay aron makuha ang mga itom-itom ug ang sabon. Unya karon tima naman ko sa ibabaw na siya na po naglimpyo diha sa gilid iya na pong gilimpyuhan sa gilid kay ang mga itom-itom sa ibabaw na diha sa gilid naghimpilit hasta mga sabon kinahanglan na tarong iya nang gikinamot na wala siya maggamit og trapo kay ang tubig kusog na kain nga tanan unya na wala lang siya kunahuna nga magamit siya og trapo unya tan-awa iya na po nang turno kay pagkatiman niya diha sa gilid og limpyo og kaning kuan sa tubig ato naman po ko sa sakop ako na po'y maglimpyo sa sakop kay ang sakop perti na pong hugawa kay naay tayo pasahero nga himbuga basta naay pasahero in taon magbuga perting bahua sa sakop mo nang mayon ta kung ang pasahero magunahon na i-plastic in taon dili kay anha sa saw kay baho kaayo ug lisod kaayo paglimpyo in taon sa mulimpyo sa sakyanan ngay tag plastic unya pagkatima ilabay po dadon po ilabay dito sa gawas. Salamat.